Daghan kayong mga nindot nga pagtulunan nga pakita sa ato karong mga pagbasa, labi na gyud sa ebanghelyo. Nya usa na niini kanig yung pagpangandam. Nagsige na ra ba ang gubat sa Russia ug sa Ukraine? Nagsugod-sugod na sad ang China ug ang Taiwan. Basig mo takod po ni sa North Korea ug South Korea. Andam na mo? Ha? Okay, lingi ay mong tupad na andam na ka? Wala ba ta kay bawog kanus amutog pa ang missile dinis ato ug ang mga bomba basig igsunod natong adlaw nahilis na ta. Kay porti ra ba ning ilngiga ning ilang mga armas, usa lang ka bomba murag muhilis ug usa ka island na modali ra nya kita mga matay. Mga igsoon, ang pagpangandam nga gihisgutan ni Kristo dili pangandam aron dili ta mamatay, kung dili ang pagpangandam sa atong kamatayon. Moabot kuno ni nga murag kawatan, dili mahibaw-an. So unsa may buhaton? Magtukaw, dili matog. Muna ka na mga batanon karon na di na matog, sige na lang tulpok anang cellphone. Ambot sakto baka na? Di gyapon na sakto kay wa man kakapangandam kay gasige na lang kag ana cellphone. Karon bitaw usas mga problema sa mga security guards, kana bang security ba? Ang problema og padadog cellphone, magsigig ana sa cellphone, di na hinon kabantay sa mga taong nangagi. Mao sa na mga bata. So ang pagtukaw mao ang pag-aninaw sa imong palibot, wa bay kaaway nga nagsingabot. Sige, lingi ako na imong tupad. Pangutan-a, ingna ba? Kanunay ba kang nangandam para sa kaaway? Kaya hindi ka mangandam para sa kaaway, patay ka. Maubitan ng Ukraine, nisukol sa Russia, ang Taiwan, willing sang musukol sa China, kay andam kuno sila. Andam ba? Oo na, kinahanglan kamautang musukol, kinsa may tinuod na tong kaaway. Ang yawa. Unsa may atong kapildihan, ang sala. Makasa gani ka, pildi na kasi imong kaaway. Gayos baglingi imong tupad. Ingna napildi na ka o ni daog. Okay, pangutan na. Kamong mga bana, asawan, napildi na mo sa sala o ni daog? Ang asawa man mo tubag noon. Ang bana ba, tubag mo, unsaman mo, napildi na mo o nakadaog? Kamong mga asawa, unsaman, napildi na mo o nakadaog? Otro sad mo ma. Kamong mga anak, unsaman, kumusta man, napildi mo sa sala o nakadaog? Samot na sana. Kamong mga choir, unsaman, pildi mo, daog? Bugiro sa guys. Ang bugiro sa guys, daog ko no sila. Nya man, mga maritis dahil kay tustanin. Oy, dali kitang mapildi niya. Ang kuan ra ba, ang yawa, porting daghana siyag style. Aron lagi ta makuha sa pagpakasala. Kana lang cellphone daan, pwerte na nang mo pakasain. Nya sunod, kaning atong mga gipangsulob. Pwerte nang mudag sala. Sunod, ang atong mga gipanghuptan sa kinabuhi. Kanang atong kanarong inyong gipanghuptan ba? Balay, yuta, unsa pa na diha. Mga kwarta, alahas, purti nang mudag sala. Tuo mog dili. Yawa, kanang nagtigom og alahas, mga igihan kay nas tanan. Kanang kasigig tigom og kwarta, oy, mga kusmod kay nagnaw. Mao man iti mailhan nga napildi na kasiyawa.
ang kusmod ug naong ana. Muna diri sa atong ebanghelyo, ang una yung gisulti ni Kristo, niingon siya, ayaw kahadlok gamayng panon, kay ang inyong amahan nahimuot sa paghatag kaninyo sa gingharian. Busa, ibaligya ang tanan ninyong katigayunan ug ihatag ang halin ngadtos mga kabos. Ipabaligya ra niya ang tanan, kay nganuman sa sige natong paningkamot og tigom daghan kitagsa. Tistingi ang tanan gyud ipalit og slat. Ang tanan ba? Di ba? Wa gyud kaysa. Nya kini ra bang tao nga kusog kay mo palit og slat? Relax kay ignaw. Dinhilay ni dool nako. Ingon siya, Father, kanang na ako'y ihatag. Yano kay siyang naong ba? Yano kay naong. Di ako sad, mura ba ko gadali, mura sa kong unsa man, unsa man. Ang siya nga, pwede ta pa picture pa din. Akong nahuna, hasol-hasol sa danin niya, picture. Nasa, sige, picture ta, picture. Daghang pa kasi istorya, biya ni mo pa din, no? Sige, kong tanaw, nako. Sige, kong tanaw, kong rilo, Peter, bagay na kong unas ako. Daghang pa sa danin niya, adlib-adlib. Sa kong nahuna ba? Anang, usahay ka ni mga kuabitaw, kaya ta, kaning yawaan ta ba? Ang ator diyong hunahuna, atong gihunahuna. Nya siya, pertigin niyang lipaya. Ako pa din, lipay diyong kaiko. Ako, naghunahuna diyong kong muari. Naku, asam di kapuyo. Yan, okay siya na siya. Gikan pa biya, New York pa din. Wala, New York din siya. Gikan ko sa New York pa din. Naku, ako, naka-adtor ba sa ko dito? Istorya mi kadiyot. Nga, paghuman, wama sa siya gitunol na ko. Naku, sa kaniyang itunol ka? Ika Miss New York siya. Daghan na kayo sa istorya, daghan na kayo. Daghan na kayong mari diri. Anak, bitaw kanang nalingaw kay ko niya. Niya paghuman kuha din siya sa iyang diri siyang bag, niya iyang gihatag nako. Siya, ako ning gikuan gyud pader giandam jud ko ni para nimo nako adto lang sa opisina kay resibuhan na didto. Siya, ay di man ni pwede resibuhan ako. Ngano man ingon din siya nga dili man ni atong currency. Nako ala, dollar di ay. Mo to. Nako sige, swati lang nagimungan. Swati sa siyangan. Sa ato nami pa din, kayong siyang mama. Nako, sige, ako din gida dito sa opisina. Nako, kuan man kuno na, kanang dollar man kuno na niya. Giihap ba? Uy, tag $100 na po kabuok. Nayahaya. Hawa mo malipay. Kada ko na lipay. Salamat. Nako, diha nako nakita ba nga kanay ding tao no, nga generous, relax. Yano, simple. Why daghang adlib-adlib na kanabang magpakuan gyud, magpatagad gyud. Pero nako na judgmental lang sa kugabay kay gadali manggod ko. Nana ba? Una, salamat sa ato mga kaigsuonan nga sigig palit og slot. Daghan-daghan ra ba niya itong gibaligya, mga 55,000 ka slots. Nya as of yesterday, nahalina na ta og 1,154 ka slots. Pakpak. Naapay 53,846 ka slots. Nya dako kay nagikahatag nato dinhi. Pero unsa may requirement, mutuo ta unsay mahitabo kung ato ning buhaton ang pagpalit og slot. Matod pa sa atong unang pagbasa, ang atong katigulangan bisan dinhi pa sila aning panahona, layo pa kay ni Kristo, apan mituo sila nga dunay nindot nga mahitabo. Bisag gipangpatay sila, nituo sila nga dunay nindot nga umaabot. Og ang model ana sa atong katigulangan mao si Abraham. Mituo siya nga ang Ginoo muhatag gyud niya. Mao tong pag-ingos Ginoo biya sa imong lugar, ni biya gid siya. Edad niya ato 75 years old. Pag-ingon sa Ginoo ang imong anak si Isaac 12 ang edad. Patya siya nya sunuga, ihalad nako. Iya ginang gibuhat ni Abraham. Bisan og pinangga kay niyang iyang anak, ngano man mas labaw ang iyang pagpangga sa Ginoo. Nya mao na ni siya ang atimanon sa Ginoo, gamayng panon iyang padaghanon. Kita dinhi gamay kay tang parokya,
Pero tungod sa inyong pagtuo, tungod sa atong pag-inambitay, naghinatagay tag maayo aning slat-slat, tanawa, ako ni tulo na ko katuig gahapon, August 6. Tulo pa ko katuig dinhi, pero daghan na kog nakita nga nindot nga nahitabo. Ang atong parokya dinhi, nakagasto na ta ni atong mga projects, aning tanan nga inyong makita dinhi, hapit na nimo 60 million. Nya, nakatabang ta dito sa Kapilinya, tukod ato, 41 million to siya. Sa mga dagko-dagko lang niya. Nya, sa atong kang Bishop Chupilo Kamomot atong July 27 nga Thanksgiving, nakatampo sa daan to og mga 6 million. Dito sa Manghilaw, ang pagtaod sa ilang kisami sa parokya dito, nakatampo sa tag 981,000. Kanang Garing, ang ila dihang pagtukod sa kampanaryo karon, nakatampo sa tadihang mga 1 million. Napayo bang mga parokya ginagmay-gagmay tag 100,000, tag 200,000, o dili maihap pila na kamilyon ang atong nagasto para sa pagpa-ospital, pagpa-eskwela, aning paglubong, o kaning ni ang pagtukod aning mga balay, katula mga atop dinhing atong gitagaan og mga atop, sobra sa tos mga doldool 3 million ang atong gasto ato pagpanghatag lang sa mga atop o mga lumber materials para atong nangaigo sa audit. Sa tulo lang na nato katuig, nya slat-slat ra ginagmay-gagmay, pero tungod kay nagkahiusa ta, dako kay siyag nabuhat. Nya padayonon na nato dili. Sige, kada semana or kada adlaw palit mog slat. Kaya dili. Kaayaw lang sana pa dire. Depende na ninyo. Ako sa akong bahin, kay dako-dako man ko makuha aning akong dupa-dupa. Ay kamo, trabaho mo mayo, kadusingot pa mo, pizza 15 pa magpizza 30 ninyo makakubra. Ako, inigdo pa, why 5 minutos ighuman, na, sweldo dayon. Paspas kining ako. Ningon ang Ginoo, ang gihatagag daghan, paninglag daghan. Kay naman ko'y daghan nga nadawat, akong stipend, way labot ng kolekta ha, kanang kolekta o kanang mga slot, wa jud ko manghilabot ana. Ang ako ragyod giidawat ang akong stipend. Nanang kanabang what is due to me as priest. Unya, ako nang kuhaan og tag 10 slots kada semana. Mo na akong commitment hangtod mahuman ni kahalin ang 55,000. Mutampo sa kog tag 10 slots kada semana. Hangtod ta mga matay. Gusto mo parihas na ko? Tag 10 slots? Dili. 5 slots. Hindi yapon. 1 slot. Tunga sa slot. Kana pader, okay kaya na. Sige, tunga sa slot kada semana. Inig katapos sa tuig, daghan kay mo nahatag nga slots. Og dako kay tag mabuhat ana. Slot lang na, piece by piece lang na, portion by portion lang na, pero tigomon mahimong usa ka dako kaayong proyekto nga makapalipay, makapadasig og makapalambo sa atong pagtuo. Kinahanglan tag mga facilities dinhi aron mas mulambo atong pagtuo. Nagkinahanglan ta pagpakita nga kita daing tanan tibuok kalibutan, kitang mga territorial parishioners o kamong mga online parishioners nga kinahanglan ta nga magtinabangay karong panahon sa ngalan sa Ginoo. Ipakita nato nga dili na ta kinahanglang mahimo pang bilyonaryo, milyonaryo aron ta makatukod og nindot nga mga kaayuhan sa simbahan ug sa atong katilingban. Nga kinahanglan lang ta gugma, pag-inambitay. Matud pa sa atong ikaduhang pagbasa, sa unang pagbasa, nag-inambitay sila sa kaayuhan o sa mga peligro, for better or for worse. Nag-inambitay. Sige, lingi ay mong tupad. Ingna, muambit ka sa akong kinabuhi. Ingna ka no. Sige na, pangutan na. Ingna muambit ka sa akong kinabuhi. Nya kanang wa mulingi, impiernohono na na. Kanang nanglingi, pwede na mo mga matay. Kay kusog mo
tuman sa sugo sa Ginoo. Og mao na importante, kamautang mutuman sa sugo sa Ginoo aron daghan tag makabot nga mga kaayuhan. Kay ang himuong lungsod sa Dios matud pa sa atong tubag sa Salmo, kadto ra sang mga tao nga nigamit sa ilang pagtuo sa pagpuyo niining kalibutana nga mao ang pagsunod sa pulong sa Ginoo. Sige, ang mosunod sa Ginoo manindog ta.